Dako buyag pa no. Uy. Wow, kadake kaadzo. Uy. Tanan magluto sa mi daring among puso. Saan man pagluto pa? Saan lagi? Gisahen. Butangan og. Wow. Gisahen ra. Butang sardinas. Namibito rin sa butangan sardinas, guys. Adlip ko. Magulong sa gisahon. Mga tandok mani. Yeah, guys. Mani. Ngahang. Gabi, nakasahod kong tubig, guys. Kaya nahurot na isa ka drum. Kaya magligo ganina. Ang kanina, hurot ba nagsud. Hamang hinluan ni gabi nagsudan ni sa katong naunag. Kuha na puno naman ito agisud sa tab. O kari di unsa mo na sa lupon ni kana nang ulis na pagkalangitan. Dagom na pud. Sumuwa na pud ni unsa. Puno na pud ni unsa, guys. Madugangan tong tab kay katenga raman agna sud. Salamat ka Lord kini bunag na pag-uwan. Ngani man ko, guys, magkuan. Mag-add og sa saging puso. Ang tanong na kasi. Kanan bitaw di asin, dapat tong kanan bitaw tujuk-tujuktun. Pa. Na sandra. Asin to. Mong gipangutan na si Kinkin gapon sa katong kuan? Ano ko? Asa ka to na butang bija, hibja ano makoton ni dito sa bato. Dali ko para larga. Antipara. Dali man paglarga gamang kauban, yes, na asa na ka to na butang tong antipara pang sauman na bitaw. Ano na dagat. Nam og na swaki ug kinhason. Nam og swaki saang ano toy gamiton. Lagi ha to na butang. Pagkit anak to. Shout out sa nakakita, iuli in taon. Nan guys, muna yung mga kuwan, guys. Utan mo nang dari. Sa una gajud kay nga ni mga kuwan ba sa una sa may pami. Amang luto saging gamay sa puso ang sinaban. Partner, guys. Kung magdangag po doon kamuti nga kuwan, nagsara po ganas. Kasi makarelate diha. Nga na mi pa. Nga na mi sa una. Kamaram lagi tayo daris bukid. Yes na. Mana handam na panakit, guys, para sa gisahog nga puso. Kumutan sa una kaya mawa ni isang pait. Mawag tagik kuan ba? Kumutan sa una mawag tagik. Mga sekreto, guys, sa puso. Kuan na tagtagik. Diba? Pagwasan na dyan tagok. Kimi! Gawas ang tagok ko eh. Yan sa kanak. Yung mga assignment. Inom water. Inom water, ha? Ha? Ano ka? Okay. Minsan ako sa panako. Pang apil ang pakpakles. Pero humot. Humot na higit sa apil ang pakpak. Hus ba? Dahang isagol ring karabantos. Yes. Muna yung kinaunang harvest sa mga karabantos. Nabutangan na mag sardinas. Humot ba? Nasi puso na nalunod. Ginisang puso ng saging. Namira ba na yung kakuanan? Kanang na ay
Bula-bulahon pa. Dami yung bula-bulahon yung tanong ko ay sa saging. Nagharina. Itlog. Bula na. Ayan na. Nagilunod ag karabantos og sardinas. Luto na siya guys. Sakto na pod ag tinisa. Luto na ag karabantos. Ang kalami. Kalami sa mong paniod turon. Ano masadaan paniod to. Puso ng saging with karabantos and sardinas. So mag kugig pangutan guys. Naras palibot. Ayan na guys. Luto na ang aming ulam for today. For lunch. Tuka guys. Ito everyone. Ito naman sa amon. Tagtug na. Ito ta. Kalamis ang mga gulay guys. Puso ng saging with karabantos and sardinas. Sa diapod may bugad. Nga danggi. Ano ba? Danggit? Danggit. Kalami. Ito everyone. Ito pa der. Ito guys. Ito ta. Ito ta ni Jo. Kalamis ang mga sudan. Kaan kimi? Sabaw day, sabaw. Piskat tontoy mong giingan. Ito ta. Ano sa dito katugat? Gamay. Imis gamay pa. Masabot kong kagamay. Yes, no? Masindak ko sa ulo. Yung gamay. Anta. Ito ta, guys. Guys, May nga kuan. ba ditong mata sa unang mama pagpiskat? Ano? Gamatoy. Hindi na sa mga utang. Bakla pa? Labang. Hindi na. Pero bilang puso ito. Asa? Tingnan ito. Nangutok ka. Hindi man to pa. Naliko ka. Bula-bula mo pa. Tawag na. Ito nga. Apa buat guys? Salon. Buat. Lamis buat. Lagi ya. Salon. No. Pwede po sunaban. So mag-contest na silang duha karon guys. Huwag kinsay paspas nila maka-answer ang pangutan na sa mga colors dahil sa mga palibot. Sige. Bati yan. Insay color sa helmet ni Papa. Insay color sa short ni Kimi. Insa? Insay color sa silanan sa buhok ni Mama. Brown! Akatong isa, insay color. Kanang platong gibutangan sa color. Yellow green. Yellow green na. Insay color? Yellow green. Karing na si Baba portahanan sana. Insay color? Pagpasko! Ako. Insay color sa buhok ni Gian. Insay color sa gipo ni Mama. Isa? Insay color yan? Boy. White. Hello, mama. Magkalap. Insay color sa sanina ni Kimi. Ay, naghanap lagi bunga rin atang taong padir. Diya. Kadaming bunga naman nito. Naghanap bunga guys. Ayaw mo ka na kalabangan day. Naghanap dyan sa bunga. Nagara sa pamunga pa. Nang. Bunga is real. Pilay bunga si sa kapuno. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ka buo kag bunga. 8 di ay. Kimi! Wala na nagatangkuan pa. Pati ang mais. Nakuan na dyan miss mais. Ha? Puhon. Anak dyan tada na. Puhon. Katangkuan ni mga kanina ni. Makutan na ba na yung ano? Kanina. Kasamad ko dana. Ako? Ako sa... Hoy! Diyakin. Dami. Iro diha. Ali! Malabang ko guys. Hoy, kaninan. Ay, nautan. Hindi maghintong tamanan. Mga hindi katamnan. Hindi magtinapulan. Sabot kini. Bawang pa baka. Ha. Hagatong na ay kabadzo-kabadzo. Mong ipotol agkuan pa der. Hagatong kamunggay na. Andalian ni dako na.
Dari anda ke gamang kuan guys, kamunggay na. Where is the asa raman to? Nawa man lagi. Haman pa. Aning kuan. Anda na sa dari hugpas kamunggay guys. Yeah. Kasi tumuutan diha kamunggay. Diri kang kamunggay dari. Bago pa ring tinisok kapag Abril. Asa? Asa ba? Wala na ada si Jana na. Kabadyo. O diya. Na, aramaday ka diha. Uy, lahi na siguro ni. Gamay-gamay man ni. Dako man to datos bahay. Ha? Narinig sa dana guys, nagtago-tago. Tago-tago ang tao, naghang amiga. Diya. Tago ang taon sidza. Puungan ng papagabril. Ang dalian, yung dakas kamunggay. Uy. Diya amang karabantos masunod adlaw na pud may magulay dani ganiha di amin mi na nakautan naman mi ganina sunod adlaw na pud. Thank you Lord. Lami si sabay butang sa puso nagigisa ganiha di mo to nang dani kalukbati so nang ingga kay sa kuno isagol sa isang nilawoy. Ang gara dyan nung ana gid sa bunga. Dasang adlaw giharbisan ni namo. Na karon di sana mazakwaan kay gugag may paman sunod adlaw na pud ni. Sunod adlaw na pud nata harbisan pader. Gatang palijaw na no. Surrender nag-amang ang palijaw na dadto pa. Wala na dadto. Surrender nag-amang palijaw guys pero naapa apa mabuhi pa ni. Mukuan pa na mautan pa na. Nato sunod adlaw dapod. Gagmay na laman. Dani pohon kasagingan na ni guys. Kay pang-aw nga naman ni dani. Mubaga naman ning saging dani. Pano? Mubaga na ning saging dani pohon. Agatang sili. Ano ba to harbisun? Panuktok na makapos mga chicken, ha? Dadaga na maka panakot na jud pud mi dani. Mong sili. Spikas na to dagga. Ya, dako na. Panay dakang sili dari pa dia. Aga, na mga manok ng ngaka. So, ha? Nanay unod? Tiyaw. Unod na kuno isang kamuti. Nabaghapon. Hinam lagi lubida na. Hala. Wala nakagag unod. Ay, sa kwa pa. Yuli sa. Wala kuan. Nuro ni kamuti ha. Wala na unod zid. Muna ito ipananam. Maram unod zid ang kuan na kamuti ha. Nana may unod ang punuan. Wow, habatan ako. Muna magpangkutkut. Dakila. Halar naka. Pwede na kuan pa, di pa. Di pa no. Ilaga siya ng pagkain. Ang nagkaarbog unod. So. Undan nang jud ni sisang kamuti ha. Unod na. Ang bulong huy dari giunhan mis manok na mo oh. Agoy. Nabaw ra ni pagkatanang ma. Nabaw ra ni pagkatanang ma nato ba. Kani na undan pud ni ilhan. Dapat tanawa. Ning kuan na ning duso. Hey guys, ning duso. Pagtanam na wag ko na kita na. Bagong tanim ning duso man lagi. Na. Ning duso wag unod kuyawa oy. Ang tabunan kaya rumi was mga chicken kay delikadong pudan nila ha agaring dani ka pa na baka ni unod aga to mas nauna to no pila na kabuan mga tulo na ka nakapin pwede na dito pwede na to kaan sabi ko pwede na kaan guys kay ito nga saksak sa tang dinangag. Namin natay garden ba? Kalibre gajud tag mga utan-utanon. Yes no. Basta naman di kawaten ag mga bunga way problema. Natay kuan guys. Wala man jud guys, di man jud malikayan nang na man jud manguha. Tagbilaman. Nga naman jud na. Yes no. Muna yengan guys nga mas maazo pang makasilingan kag wakwak kaysa makasilingan kag kawatan. Agwakwak di man mangunay pero kaning kawatan ada ri budlay. Guys.
Nagkawatan guys, budlay, di dyan na mo ila. Kiriw, kasi ng agi. Madyo pa'y wakwak kay ato ranas. Ladyo mang wakwak guys. Nga guys. Pwede sa mga awa man po noon. Lahat man sa mga guys, kay mga adyo man ang mga kuan. Lahat mo palit. Kay maikog man tambaligja ka na iud. Pader, lahat mo palit sa tangtaong. Maikog man tambaligja kay na may ud. Lagi. Ikag tamo kuan guys kay naiud. Nakalami ko ana ba? Makalipay na lang taon ang mga saging na. Ang mga saging. Ori bawi pano? Ha? Naghana ba? Nagkariya sa dar namungan na. Kanaul na naman sad ko. Basta nagad tay kuan guys. Tinisok na agad ni mapaabot. Hello guys! Kimino. Mga muti mi dari sa mga kuan guys. Kamutihan. Amo na lamang panghaon kanang duso na na. Namuti. Delikado. Talaga. Wow. Uy, buyag ko na kuan sundang. Tako buyag pa no. Uy. Wow, kadake kaadzo. Uy. Ugunod guys eh. Wow. Kuan na dyan may makasaksak. Kanang unog. Kanang unog. Makasaksak na dyan tala pa dir. Katang kamote. Ano ko eh. Na, yung mo na magi sugdag kot-kot. Kuha na naman na mag-unod guys kaya maunhan mis ilaga na masupay atang isaksak sa luto. Ano ba? Uy, lagi madyo din siguro na pagkalihi pa. Nauna ni agma kuha ni guys ag na naka uy, naka-unod. Wow, hala kadaka sunod guys. Mo ni ag kuan ba kanang naay saktog lihi. Ano sa ni? Ano naman? Isa ka kutkuto nas manok. Lagi. Lalo ko, uy, ano guys eh? Danawa na. Nadutupod ang timan ang kuha ang Okay, karang duha ka tang isaksak unsa. Ko luto ba? Yes na, bebe. Uy, kabudzag kadake guys eh. Naol ke akazo. Katong gani ha. Ngunod jud ni isang kuan ba katay kaya raman na ning humuka ag juta. Kabudzag eh. Kagunod. Hala na banggi lagi. Ago. Hala na bali. Ko apa ka na banggi? Lagi sa banggi. Orange guro ning ko ana kamuti. Grabe nagkaas uno guys eh. Apa? Nabali laman ning isa. Iya man. Buyag Tuluragan ini kapuno pero nana ag unod bajag. Pagkas unod. Pelikatay na ni. Arang. Undanon ni siya. Kusog mangunod ba? Kusog mangunod. Kamuti ha. Oh, nakapangamuti nung ahat. Hakatong naputol. Tungkuan be. Ito ni saksak sa tang luto. Ma, nagilaga. Ilaga mo yung mahamungos na ni. Ito. Ito na lang mapanghaon. Tulong man ay kabuan na. Tulong na kabuan kapin. Tulong every 3 months naman sa tulong na kabuan pa. Pijurot man. Na guys. Ano na naman eh. Uy, tuwa na ka. Uy, kadaka. Unod uy. Unura ni. Kuya ko sa pagkabarin makadaglihiga. Oh guys. Uy. Guys, uy. Mura na buak nga. Ano ba na yung mura magpaan? Nagpaan. Ha? Right, yeah guys. Kuan sad pud. Kakut-kut og pila ka legas. Kuan naman ni kapuno, duha ra man ni kapuno. May amang saksak unsa sa amang luto. Ayan na. Thank you Lord naka kuha na mig unod sa amang kamote.
Puhunan ni mga katay na pud ni atong panghuaon. Unod sa katay. Tanam na pagkamuti. Kaya rong mo na po yung daghan. Nagkaan na si Zages kanina. Nagkaan bujag. Ganon. Nagkaan kamuti ha.